Malipay ka. Ah. Kung taga Davao Region ka. Unya, report ning atong kapulisan sa Police Regional Office 11 nga ang kaso daw sa pagpangawat. Miubos. Say miubos. Mayang tag miubos. O niya, kay pertimang sakaha dong irin. Perti pa ita. Liman ka? Pilay pagsaka day. Ako ka ng minor ra kaayo. Pilay pagsaka. 2023 daw ang kaso ra sa pagpangawat is naa sa 260. Daghan gyapon, no? Daghan gyapon. Last year. Whole region hinuon ni. Pero 2023, last year 2024. Hala nabot og 600. Grabing sa taas sa So, statistic. mga ang almost pa-increase niya day. 300. Almost 300%. Kataas gud pagsaka day. Kuyawa. Yes, Sakto pa ni daghan ang mga kawatan. Or manifestation day by sale nga ni Lilambo ang usa ka lugar kay daghang kawatonon. Sa kuno. Kahadlok ba? Kay ingon ang pulis daw iri nga pulisan. Sa dihang pang-interviewon daw ng mga nangawat. Kabulkaon sa tubag nila nganong nangawat sila. Pitos daw kayo ang kinabuhi. Social problem gihapon day. Balik gihapon ta kawat sa balay, kawat sa dalan, shoplifting, og uban pa. Pero tanawat 260 versus 600 cases. Grabe, di ka mag-uol ana nga nagkataas ang kaso sa pagpangawat.